Gipahayoon niya og dugang mga pulis si Police Colonel Jonathan Abella, Pangulo sa Kapulisan sa Dakbayan sa Mandaue alang sa Traffic Division. Gawas unya sa mga sakop sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue kun team aduna na say mga pulis nga moabag kanila. Lakip unya sa hangyoon nga moabag sa pagpasayon sa trapiko mao ang mga barangay tanod sa nagkalain-laing barangay. Subay kini sa nagkagrabe nga kahuot sa trapiko sa Dakbayan. Tungod kay kulang kayo ang atong personnel, gi-cluster na to ang by stations. So naay traffic responder sa usa ka clustered station, so duha. We're not going to limit with team sa atong traffic enforcers. We're planning to expand ganito sa barangay para ugwa in the absence sa police or sa team, matap na to ang barangay tanods. Usa sa mga programa karon sa Dakbayan sa Talisay mao ang gulayan sa paaralan ug sa kabarangayan sa Dakbayan. Usa sa barangay nga nakahimo na niini mao ang Bukirang Barangay sa Haklupan. Ang mga mag-uuma sa dapit nananom og mga utanon ug lagutmon. Matud ni Talisay Mayor Samsam Gulyas nga mohatag siya og pasidungog sa mga tunghaan ug barangay nga dunay labing abunda, labing berde ug labing limpyo nga dapit. Kani siya na programas, haom kay ni sa akong programa na i-launch karong September 16 katong financial incentives for clean barangays, puroks, elementary schools and high schools ug sa basura mo panginabuhian ko. Pasidunggan sa kapulisan si Mantuyong Barangay Captain Juanito Orota kagayang buntag kinigumikan kay ang Barangay Mantuyong mao'y labing aktibo sa kampanya batok sa illegal nga drugas. Matod ni Police Colonel Jonathan Abella, ang hipi sa kapulisan sa Mandaue nga dakong natampo si Kapitan Orota sa barangay sa Anti-Drug Abuse Council kun badak ka. Na regulate niya or na follow up niya kay namo gyud usahay kanang mga returnees or kanang mga surrenderies na follow up pud niya unang atong gitan-aw dili lang sa apprehension, appeal pud ang rehabilitation. Niadtong bata pa gitudlo sa ato mga ginikanan ang pag-ila o paglitok sa alpabeto. Ato kining suunuhan o sundon o muhatag usab kitang ehemplo base sa first letter. Apan kining 4 anyos nga si Andre mao'y may kaugalingong versyon. Langgam, baka, sanina, elepante. Imbis nga in English, iya na hinong gibinisaya ang naa sa alphabet. Gidescribe pa ni Andre kung unsa ang naa sa picture. Dagan kayo ang nalingaw sa maong bata. Kinsang video gi-upload sa social media. Ang maong video miani na og kapin 800,000 views, 23,000 shares ug 14,000 reactions. Pay, monkey, nagkaw, itlog, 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 itlog. Langgam na suko, nagkuhan sa ginani. Kaning Yes, gusto mong Super bata, Bob. sis. Ang iyang pronunciation, ang iyang kuan, baka. Sakto kayo. Mo to'y dindot tayo. Mura mag-idol, mang kato niya Super Bob. Mura ikaw, man dito. Ordinary na ito nga kuan. Baka, pidagan, upatiil sa. O kani sila atong kauban karon sa set. By the way, mga kapuso, ang mga tinunan sa Southwestern University FINMA sa kursong Physical Therapy. Uy! Okay, hi! Yes. Kaninoon sila kabalo na dyan ni sila mga alphabet. Ako, si Elroy, PT mo to. Sakto, ang anak ni Super Bob, graduado sa PT. Munang nawa akong piyang. Wow, unay man. Thank you so much for visiting Balitang Bisdak sa ato ang set. So next week, lain na sab nga bisita, lan Super Atong Bob. atangan. Oh, yeah. Atong ipahibaw dahil nga it's a long weekend sis for Cebu City and Cebu Province residents, no? Kay on Monday, holiday diri sa atong lalawigan og Dakbayan Sugbo, Don Sergio Osmeña Senior Day. September 9. Long weekend mga kapuso. Bakasyon. Grande. Birthday ni Mama Mary karong Sunday. Sakto, September 8. Okay mga kapuso, daghang salamat sa mga kapuso nato. Labi na, ang atin lang sa mga nasa gawasan nasod
nagsunod sa mga nag-una o mga dagkong balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan din sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kung din inyong balita, ang among balita tungod kay matag lokal nga balita, mahinungdanon. Ako si Bambi Nalsaro, maayong hapon magkapuso, and happy weekend! Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Kamis din ang time nila. 37.9 seconds ng Plaridel, Bulacan. Ano kaya ang oras ng mga taga-Cabiao, Nueva Ecija? Ang oras nyo ay...